O mga bay, kaon na sabta mga bay. Jatay gamay nga sudan. Ato ni timo-timon. Mintras init pa kayo. Dira. Oh. Oh, di ba? Okay kayo. Hintay. Hop. Sabaw. Oh. Kami ron ihigo po. Sabaw mga bay kay medyo uwan-uwan. Uwan na yun mga bay. Sakto yun pag luto yun ako nini. Lamia kay sabaw eh. Oh. Init pa kayo. Oh. Wana. Bati na po. Oh. Inita kayo eh. Huh? Jadi ako kay panik lamig kayo ni. Lamig sa baw. Sabaw. Banata kay higop ang sabaw mga bay kay pagpalig-on daw kun istuhod. Ingon sila ambot lang kag tinuod ba pod. Grabe sabaw. Pero tayo kay lamia. Banata tining usa ka pa. Edit pa kayo. Oh, tambo kayo. Pakan man ako white. Gabi lamig ah. Uwan na good. Yung ko nakaluto sa manok mabay, uwan. Pasok ang uwan. Huwag ka natin eh. Grabe.
Iwan ako mga bay. Gusto ko nito mga bay. Sige na.